Hello guys, na original composition ng mga young people sa GCIL there. They will song later. Subscribe mo ani nga channel kay daghan tag mga new nga song, maybe more composition pa, original composition Bisaya nga Christian. Tune in. Imong pagsimba tarungan kaya Ginoo balik na. Oy isuhanon na ka imong batasan utroa kaya Ginoo balik na. Oy isuhanon na ka imong misyon langan kaya Ginoo balik na. Akong hari daghang salamat sa imuha ikapi mo nga akong kasing-kasing. Salamat sa imuha karon kay Kristohano namin tungod rapod sa imuha. Hallelujah kita magtinudanon na. Magtinudanon na kaya paglutos hapit na ug ang Ginoo mo balik na. Kaya paglutos hapit na ug ang Ginoo mo balik na. Oy Kristohano na ka imong pagsimba tarungan kaya Ginoo balik na. Oy Kristohano na ka imong batasan utroa kaya Ginoo balik na. Oy Kristohano na ka imong
mo ang bisyo, undangan. Kaya